Maayong buntag sa inyong tanan. Di ala po ko diri sa atong bukid sa Tagupaon. Kaya atong i-continue ang atong pagputol og kahoy para mahinlo na ang atong bukid. Okay, magsugod na ta. Init karon na adlaw. Munang padayon gihapon ta sa atong paglampas. Ani gayud ang kinabuhi sa atong mag-uuma mga ka-Israel. Mag-uuma man ta, di padayon gihapon ta sa atong pagtrabaho. Kay dili nato maabot ang atong pangandoy kung dili ta mo lihok. Lihok gayud ta karon mahinlo ang atong kabukiran. Na padayon ang dakuha guys. Dako
guys. Dako na kaayo ang puno guys. Munang di na nato maputol og buo og punuan. Ang mga sanga na lang atong hinahinayon og putol. Ang dali aramin dako, mga tuluran ni katuig, dako na dayon. Pero dali ra pud siya masiak guys. Munang dighapon ta maglisod pag putol. Kari na po sa imabaw.
guys. Aroy, kapoy gyud ni mga ka-Israel. Nahuman na nato og putol ang mga kahoy na ada tanawa. Daghana. Dagko ra ba gyud kaayo. Ayaw kalimti mga ka-Israel, mag-subscribe po diha.
ang taong moasinso inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Maayong adlaw sa inyong tanan.